Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi kung sa kahumpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis. Kini na usab si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sulod sa ika-14 nga semana diha sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Hulyo 13, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angay malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kaha kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok niya itong mupatay sa lawas, kapan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlukin ninyo ang Diyos nga makalaglag sa lawas ug sa kalag dito sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya akua. Ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akua, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Kagahapon o karon nakig-uban ko sa mga katekista sa mga nasakop no sa parokya sa Plaridel ni San Nicolas de Tolentino nya gabi sa among sharing samtang naghisgot ko mahitungod sa mga hagit sa pagkakatekista samtang naningkamot no nga magpuyo sa espiritualidad sa katekista dunay nangutanan ako, Father, ngano ba nga duna may mga pagsulay ug kalisod yod nga maagian ang mga nangalagad sa simbahan? Ngano ba tuod? Nganong doon na may mga persecutions? Ang Ginoo mga igsuon, sayod ta nga maayo siya. Ngani natay mga kanang murag caption ba nagkanayon, God is good. Nya doon natay tubag all the time, and all the time God is good. Yes, God is good. He knows all. Hibaw sa tanan. And nothing is impossible with Him. Wala may imposible yun. Basta kauban nato ang Ginoo. Kung nato ning i-usa tanan kini mga butanga, kini nga mga kamatuoran, it makes us wonder, therefore, as to why God allows pain and persecutions to afflict especially those who are His, those who put their faith in Him. Sukad pa ni sa una ba, ngano ba nga sulayon man gyud sa Ginoo bisan kinsa nga nagalagad niya ug nagsunod niya. Musing over the words of Jesus today in the gospel mga igsoon, I think we can catch a glimpse of the divine logic and the divine reason as to why diha sa ato kinabuhi isip mga sumusunod sa Ginoo makasinatig gyud tag mga pagsulay. Una, I think ang mga pagsulay mga igsuon gihatag na sa Ginoo nato aron mahimong dalan aron mukat-on ta. Itawag na sa English og experiential discipleship. Ako panalitan sa dihang bata pa ko mga igsuon, kamagwangan man ko sa upat ka magsuon, naanad ko kaayo anang mapagba sa trabaho, sa uma, bisan sa balay no, magluto, manghinlo, mangabo, manglaba no, apil na sa akong trabaho sa una.
Sa akong hunahuna kaniadto murag gipanisan mo sa mga magpapa ani no kay nganong ako ra may suguon sige. Pero dihan nako labi na atong dito nako sa seminaryo diin kinahanglan ako na manglabas akong kaugalingon nga mga labhunon na mga panahon nga kami ang mupuli og luto sa amo ang mga kusinira labi na kung day off nila like Sundays. Di na lisod nako ba pagabot nako sa kumbinto nag-working student ko dali kay nako ang pagpangabo, pagpangluto, pagpangahoy, daghang mga trabaho nga ako nakatunan sa dihang bata pa ko. Ako malikon. It could be because of experiential discipleship. Passing through pain and suffering, my dear brothers and sisters, we relive our own person, in our own person, the marks of the cross of Jesus our Master. Siya nga nagpasakit sa iyang kaugalingon. Sa mga panahon nga gisulay ta mga iso, na kasi natin itag mga persecutions, maunang mga panahona, nga daw ni ambita sa kasinatian o nakat-on sa pagpuyog kinabuhi nga nag-ambit sa kasinatian sa pagpasakit sa atong Ginoong Hesus. Ikaduha, the value of redemption. Atong dumdumon mga igsuon that Jesus' passion and death was His way of redeeming us from sin. Katong pagpasakit o pagpakamatay ni Jesus sa krus, mao to iyang paagi sa pagluwas nato ikan sa sala. Sa ato pa, ang kaluwasan o redemption, it came with a precious price. Katong pagpasakit o pagpakamatay sa atong Ginoo. The suffering disciple, kita nga mga nakasinati o pagsulay, isip mga sumusunod sa Ginoo, must not simply endure those sufferings, ngano? Because when we can never give up, even in our sufferings and persecutions, when we go through our pain and our sufferings, it's as if we are reliving within us, trying to reminisce within us the value of redemption. Kana bang atong murag ato bang gi-cherish ang bili sa pagpasakit o pagpakamatay sa krus nga nagbunga sa atong kaluwasan. Through suffering, the suffering disciple undergoing pain and suffering in a redemptive manner, he offers every bit of that suffering in atonement and reparation for sinfulness around us. Kana atong mga pagpasakit, mga pagantos, mga pagsulay, susamarag atong gihalad sa Ginoo alang sa kaluwasan sa atong mga kaugalingong kalapasan ug sa uban. Also, one can offer everything as an intercession and supplication for the good of another. Tinuod ba na? Kana atong mga pagantos pwede natong gamiton aron ihalad kana isip mga pagampo alang sa uban. Kay ang pagpasakit no, kung suffering can be an opportunity to offer oneself in oneness with Jesus for the good of all. Samarag nakigiusa ta sa pagpasakit ni Jesus nga mihalad sa iyang kinabuhi diha sa pagpasakit sa krus alang sa kaluwasan sa kalibutan. So muto ikaduha no, the value of redemption. Una, experiential discipleship. Ikatulo mga igsuon, diha sa atong mga pagsulay o kalisdanan, it's as if we are submitting to God's fatherhood. Tinuod ba na? No? Kanang mga pagsulay o mga kalisdanan, susama ra nagnipailawom ta sa pagkaamahan sa Dios. The adult in us, kining atong pagkatigulang, quote and quote, wants us to know everything. Ano nagkadagko ta, nagkatigwa, ganahan ta nga mahibaw ta sa tanan, mga butang. We cannot say yes readily when we do not yet know. Kung wag kita kahibaw, murag di ta ganahan mo tando ba, no? Especially kanang mga butang atong gustong makampot, no? Kanang mga butang nasa atong atubangan. Ganahan ta nga naay explanation kanunay mga butang. In contrast to that adult in us, that child in us, atong innate pa nga child, will say yes and obey even without clear and exhaustive knowledge of things around us. Bisan og wa ta kasabot sa atong mga pagsulay, bisan kung usahay maglibog ta kanon niabot ni nato, dili na kinahanglan mangutana pa ta musabot sa mga butang mga isuon, kun dili ang mutuman lang og mulatas bisan sa mga ginagmay sa mga sugo sa Ginoo nga iyang ipatuman nato. Children rely not on their own understanding, but on the trust and confidence that they have
on the Father who loves them. Indot kay ni mga igsuon. Tinuod nga natay mga kasinatian sa kalisod nga usay murag mupaluya nato. Pero mao ning mga higayuna nga gitawag ta nga mas musalig ug mulaom sa amahanong paghigugma sa atong amahan. Di magita pasagdan sa Ginoo. Di kita pasagdan sa Dios. Ako panalitan mo gini akong gisaligan. Niabot ko sa konsepsyon akong balon iguro na akong gidown sa pick up nga gipagamit ni Archbishop nako. Wa gyud koy dala no lain. Pag-abot dito wala pa ko income. Yung mga pare sige nagingon lisura ra ba diri pads no. Layo, lisod, pobre nga parokya. Bisan ang mayor no nga kaila po ginato sus padir pobre ra ba gyud dinhi no. Nya lisod po na tong mga dalan. Ingon siya. Bisan kana nga kamatuoran mag-develop na unta og kahadlok nako. Pero kay bawa mo wa ko mobati nga naglisod, wa pud ko nagpasmo tungod sa kapobrehon, wa sad ko murag nakabati nga murag naluya tungod sa kalayo no sa akong biyahon gikan sa konsepsyon para moadto sa Usami so sa mga baryo nga akong misahan. Way halad mga tao sa misa. Pero wa na makapawaha na ko paglauman. Nga naman, tungod kay kahibaw gyud ko nga in all this bisan pag unsay mahitabo, di ko pasagdan sa Ginoo. Karon nga gisugo ko sa obispo nga mo eskwela. Kahibaw gyud ko nga murag lisod na no 5 ka tuig na ko sa pagkapari nya murag stagnant na ako ang kaning kahibalo. Wa ko laing gihuna-huna sa akong pagsing-kasing gawas akong pagtando sa obispo nga ako ra gyung pag ampo nga tabangan o pagsalig nga tabangan ra gyud ko sa Ginoo. Do gikan atong pitsa 29 sa akong pag-take sa exam. Sukad atong adlaw hangtod kagahapon nagkabalaka ko ni pasar ba ko pero kanang tanan ako rang gisalig sa Ginoo. Ampo ra gyud ko kanunay Lord, ikaw na bahala Lord. Nya si Bishop sige nagingon unsa man, kumusta naman? Wa ko ikatubag kay wa man sad mo reply ang LST no, ang Loyola School of Theology. Terus ampo ra gyud ko. Nya kay bawo mo nindot kay tungod kay salig lang kita sa Ginoo na agyon na arang kyoy balos ang Ginoo sa atong pagsalig. Dili gyud niya pasagdan. Our experiences of pain and sufferings, they take us to become children, humbling ourselves before the mighty power of God. Ang atong mga kalisdanan, tawhanon nga mga pagsulay sa kinabuhi, ginagmay ra ganin ha, pero nganong daw murag maluya man ta. Nagpasabot lang na nga sa kinabuhi di gyud ta angay maghinambog sa atong kawalim katakos ug kahibalo. Ang tanan nga nay anato kumingking ra gini sa wala gani yod kaabot sa kumingking sa grasya nga giandam sa Ginoo lang nato. Akong balikon mga igsuon, our pains and our sufferings will make us grow to become more children, no? More childlike, no? Mga anak nga nagsalig sa atong amahan. Tuluto ka mga butang mga igsuon ha, nganong naa tay mga kasinatian sa kalisod. The experiential discipleship tungod kay diha sa atong kasinatian sa mga krus ug pagsulay talhon ta sa Ginoo ngadto sa pagkinabuhi nga subay kayo sa kinabuhi isip kanang nagpasakit ug nagpakamatay sa krus, the value of redemption, realizing how much God has really loved us by offering himself on the cross to die for us, ug submission to God's fatherhood. In his stories and teachings, Jesus, my dear brothers and sisters, emphasizes the fatherhood of God. Muna nindot kayo nga di ginatuwad-on. Ug importante kayo nga bisan ug diin ta dalhon sa atong mga paningkamot, di gyud tang malimot nga anak ta sa Dios, anak ta sa amahan. Ug kay mga anak ta sa amahan kinahanglan tang magpailawom kanunay isip mga anak sa amahan. Mabig ko laing gitubag sa nangutanan ako gabi. Nganong naaman tay mga kalisdanan pader. Akong tubag ang atong mga kalisdanan manang magtudlo nato ngadto sa lawom nga pagmahal sa Ginoo ug pagsalig niya diha sa daghan natong mga gikinahanglan. Balikon, ang mga pagsulay magdala nato ngadto sa lawom nga pagsalig sa amahan kay siya raman ang naghatag nato sa tanan ug ngadto sa pagtuman kanang isang kabubuton ngadto sa kining pagkat-on pagigugma sama niya bisan diha sa krus ug ngadto sa pagkahimong mga anak nga masaligon sa grasya o paghigugma sa Dios. Kana ra gyud ang igsoon.
hinaot ko. Mga igsoon din na lang kukuto bapan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong tuguti una ko sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod ining programa ikan dinhi sa San Nicolas de Tolentino Parish, Palaridel. Maayong adlaw may buntag kaninyo. Akong greetings sa atong Paris Priest dinhi si Father Yeye Abalde. Kauban sa iya mga katikista. Doon ay 30 kapin ka mga katikista nga nag-renew o doon na po yung nag-basic. So kadagahapong adlaw hangtod karon. So I will be accompanying them karon sa ilahang pagpamalandong. Dayon, salamat kayo sa mga katawhan nga nagsunod dining programa. Akong greetings kaninyong tanan karong adlaw labi na sa mga nagsunod nato diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay sa ilang mga buhatan. Happy weekend ninyo no sa mga naa sa ilahang labada, sa ilahang mga gardens, manikay-sikay karong adlaw, maayong adlaw maayong buntag ninyo no. Salamat kaayo. Ako po nga greetings karong adlaw sa mga nagsunod nato diha sa YouTube, sa Facebook no. Mga nagtanaw nato online sa katong mga dili na maabot sa atong sibya sa radyo pero makadungog nato diha sa ato ang mga online platform. Salamat kay ninyo sa inyong kanunay nga pagsunod kanato ining atong programa. Ako pod nga pasalamat no. Karong adlaw giimbitar ko og misa ni Father Edgardo Ponce. Salamat kayo Pads no sa imuhang kabuutan ug pagkahigalan amigo gid mi ani niya no. Salamat kaayo. Salamat sa pagka amumahon manggihunahon nga igsuon nga pari. Salamat kaayo. Salamat sa mga nagsunod nako ining programa, mga kailan ako no. Labi na sa akong mamagpapa si Mama Jema ug Papa Victor, sa akong manghod si Jeric no. Sa akong mga kasilinganan no diha sa Pangdalaga o Concepcion may buntag ninyo no. Salamat kay sa kumanghod si G9 o sa iyang bana o sa mga anak mga pagpangkon mga igagaw nako diha sa Napilan may buntag niyo diha no kang Hani kang Patchay no sa akong lulo si Lulo Primo ginusara na lang na akong lulo may buntag niyo diha sa Pangdalaga. Sa mga nagsunod nato nining programa katong mga suki kanatong tigpaminaw sa ilahang mga tagsa-tagsa kapanimalay maayong adlaw maayong buntag ninyo no. Salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod nato dinhi nining atong programa. Kaninyong tanan nga nagsunod nato mga igsuon, salamat kaayo. Dinhi na lang kukuto bayong kalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayon nga pamation, pamalandungan ug paningkabutan nga mapuy-an mulahan ang tawo nga naningkamot pagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa kakahoy nga gitanong daplin sa sapa kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya timpo sa ting bunga muhatag sa kanunay maayong bunga igsuon ug manausab uban sa panabang ug pangama sa atong mahal nga inahan si Santa Maria atong gitawag mga misa-misno ug ang Birhen sa kuta ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon.